Maing buntag ka natong tanan, mga batanon. Unsa man ni atong buhaton, tibuok mensahe, tibuok programang tindog rin mo. Asa man to si Pastor Seth? Inganin ni Pastor Seth? O kinahanglan ni sila maglingkod? Sa may maayo? Actually, mahulat ko ni Pastor Seth. Anyway, mga batanon, nalipay ko nga ni ako karon nakatambong sa tong camping. Actually, overwhelming. Overwhelming, tungod kay makita, overwhelming nga makita inyong mga dasig ng mga naong, and then ubay-ubay gud mo karong buntaga. At the same time, overwhelming kay naka-live di ayta sa ato nga Western Mindanao Conference Hope Channel. And of course, would like to greet also our viewers nga nagtan-aw gid karon nga tingaling uban ninyo, no, gimingaw gid mo ani nga camping and you wanted to be part of it. So ang inyong gihimo, bisan na lang makasuporta mo pinaagi sa pagtanaw sa itong programa, we would like to thank you. We would like to thank everybody all around the world kung asa man mo karon nagtanaw. Anyway, mga batanon, ang ako gyud nga bahin karon, of course, is paghatag og padasig sa matag usa pinaagi sa mga mensahe. So, pwede man tingali mong lingkod, mahimo ninyo sa paglingkod, may mga bangko dala, pero kung mahimo ninyong paglingkod, mas labing maayo. Anyway, mga campers naman ta. Diri sa kaatong camping, dili ginako ni hikalimtan nga i-remind gyud ang matag usa nga basta gani nata susulod sa camping or sa campsite or mahimo tang camper, and of course tungod kay outdoor man ni mga batanon, mahimo gyud nga abnormal ang atong kinabuhi. And when we say abnormal, kay dili man ni mao ang normal ninyo nga kinabuhian sa matag adlaw. Kay kung sa atong mga panimalay, no, tingali plastar hayahay atong kahimtang dili gyud pareha sa panimalay. Ang inyong pagkaon dili na tingali pareha sa inyong ginakaon dito sa inyong balay. Maora tingali pero dili na pareha ka convenient sa inyong mga balay. Ang inyong tuluganan dili na parehas. Tingali baga inyong kutson dito sa inyong balay, hindi man niyo madala dire sa campsite. Ang uban tingali ninyo magduyan-duyan na lang. Ang uban gani tingali ninyo naghimo na lang og higdaanan nga sako, kay mo rin yung higdaan sa tibok simana, o bantingali ninyo sa inyong balay, lapad kayo inyong bathroom, inyong liguanan. Pero diri mga batanon, murag dinalian na ginang tanan, murag pinaspasay. Unya, diri diskarte yun ka, unsaon nimo pagligo, og labaw sa tanan, unsaon nimo paglibang. Kay naa naman kita sa campsite. Pero mga batanon, sa kanunay, sa akong kasing-kasing, gasuporta gid ko sa programas camping. O para sa ako, di gid ni mawala nga klase sa programa sa iglesia, labi na alang sa atong mga young people. Kay nga naman, isulti na ako ninyo taon-taon, pero gusto ko nga masettle sa ang tanan. Okay, mulingkod sa tang tanan, kay kani nga mensahe para man ni sa ato, nga atong paminawan, atong sabton, atong dawaton o kumahimo tugutan atong balang espiritu nga magpabag-os tong kinabuhi. Atong panahon gyud murag magtaligsik, umuna adunay hagit ani nga basig mo ulan, pero hinaot nga mahuman gyud atong programa nga dili gyud mabungkag ang atong worship. Andam na mo sa tong mensahe? Ha? Andam na ba mo sa mensahe? Ready na, ready na! Aha, aha! Kaning kusog kay mo tubag, mao gining mga karaan nga mga pingay. Akong balikon mga batanon, kaning camping dili gini mo undang nga klase sa programa sa iglesia. Kay kung pangutanon ko ninyo ngano, dili lingaw ang katuyuan lang niini. Malingaw man kita kay nata sa outdoor, pero giingon gani nako nga usahay ma-abnormal gyatong pagkinabuhi kay naa sa camping ay inconveniences. Pero di gini mo undang sa mga ginikanan nga namina o nagtanaw, di gini mo undang o dili gid unta nato ni undangon. Kay ngano man, kay ang camping ramanggod, ang praktikal nga pamaagi nga magpahinumdom sa matag usa, nga diri sa kalibutan lumalabay lang gitang tanan. Ang idea sa camping, muabot ka sa campsite, makita nimo di magid kaayo ni siya hayahay puy-an, pero maningkamot ko nga mabuhi ko diri sulod sa usa ka semana. Maghimo ka og imong tuluganan, plastar ka sa imong kusina, plastaron nimo ang unsaon nimo nga makakaon ka. And of course, mga activities diri, magkalapok ka, magkahugaw ka, pero
maningkamot ra gihapon ka nga maplastar ka sa matag adlaw, himuon nimo activity, pero pagkahuman sa usa ka semana bisag unsa kalingaw, musugot tag sa dili, manghakot na punta sa atong gamit kay temporaryo rata nga nagpuyo diri sa campsite. Correct mga batanon? Di ba pahinomdom man kanatong tanan sa atong pagkinabuhi nga bisan pag unsa nakaplastar ang imong kinabuhi ani kalibutana, nakapahimo na kaog dako nga konkreto nga balay, nindot na imong sakyanan, plastar na imong panrabaho, sakto na kag sweldo, pamilyado na ka, tingali ilado na ka ning kalibutana, pero musugot kang sa dili, nagcamping ra gyud ta ning kalibutana kay pagabot sa panahon mo biya kita ning kalibutan. Amen mga batanon? Di ba kanindot anang eksperyensya, ana kanindot ra ba gyud? Kay kung ga-camping ra gyud ka, dili ra gyud kaayo nga ibutang nimo imong una-una nga diri na gyud ka, nga kana bitaw nga pakamatyan na ginimo kung asa ka nag-tent karon murag pakamatyan na ginimo imong pwesto sa tent. Gani ang mahitabo diri kung muingon ang mga staff nga, oy, hawa mo diri, sibog mo diri kay dili ni pwede, dili ni tenting area, or aduna ba kay bagyo nga miabot nga paliron ang imong tent, di ra gyud ka magsakit sa imong dughan kay kabalo man ka nga temporaryo ra man gyud ka diri. Kung murag inconvenient gid kaayo, dili gyud patag ang ginabutangan nimo sa imong tent, di gyud lami imong tulog, okay ra kay temporaryo ra man eh. Ang importante diri ang imong journey. Gani sa camping mga batanon, ang mahimo ra gyung malipayon nga camper katong dili mga arte. Dili mga OA. Mga camper nga dili bagulbulan. Gani sa camping, nainumduman pa nako, dito mi nag-camping sa Cagayan de Oro City kaniadto. Nahuman na lang man ang mga pila ka adlaw, ingon day namo nga, murag wala pa malagitan na panisan. Ni adto gid mi dito sa Gakaman, kay ningon gid mi nga panisi pun biser. Niya nga, wa man mi nalapukan karong adlaw, aw gilapuk-lapukan gid mi. Pero imbes nga, of course, inconvenient man na kay nalapukan kog ka, pero grabe man gid namo kalingaw. Because out of those challenges and inconveniences, diha gid nimo makita ang imong kaugalingon nga sa imong pagdiskarte, malingaw ra man gid ka. Kay kabalo ka nga temporaryo ra man gini mga batanon. Gani balikon ako, this is a constant reminder nga diri sa kalibutan lumalabay ra kitang tanan. Magampo usa kita mga batanon. Let's pray. May gugmaon namong Dios, gikalipay namo. Nga ang among mga batanon, bisan nasayod sila nga init, tugnaw, mabasa sila, malapukan sila, basta mutambong sila camping apa ni anhigid sila diri. Dili lamang aron malingaw, kay daghan ng kalingawan kanus palibot. Apa ni anhi sila diri. Kay gusto sila mo eksperyensya kung unsa ang kinabuhi sa camper nga kundiin may programa nga gi hanay alang kanila. Aron sila magatubo nga sakto, balanse sa nagkalele nga mga aspekto silang kinabuhi. Gani kabahin sa programa, pinaka-importante ni ini ang paghimo sa devotional programs, pagpaminaw sa imong mga pulong amahan. Busa naghangyo kami, gagamhan kanunay nimo sa balang espiritu ang panahon sa pagpaminaw sa imong mga pulong, aron walay bisag usa na mo ka mga batanon nga maglatagaw ang una-una, o aron kaming tanan mapanalanginan gayud sa imong pulong, makadawat og kaalam nga nagagikan sa langit labaw sa tanan, mabag-o among kinabuhi. Pasayloa kami sa imong mga salaamahan aron andam kami magdawat sa imong panalangin karong adlaw, labi na sa imong mga pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong paghisgutan karong buntag mga batanon, maningkamot gyud ko nga akong paspason. Kay nga naman mga 15 minutos na tingali ako na istorya, mga 30 minutos na lang ni. Now, nasayod naman ta nga sa balaang kasulatan nga si Ginisus mga batanon, katuyuan niya nga nag-anhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa ato, pero dili sayon ang pagluwas sa Ginoo sa ato. Kay nga naman girisgo niya iyang pagkaginoo, girisgo niya iyang kinabuhi, nagpakamatay siya dito sa cross. Nga naman kay aron nga mahimong baylo sa atong pagkamalnilapason nga kita untang silutan, siya hinuon ang nahimong substitute alang kanatong tanan. Kabalo ba mo mga batanon nga ang mga tinun-an ni Ginesus atong panahona, daghan man sa mga tinun-an pero naa siya 12 ka buok gyud nga gitawag niya mga disipulo. Kaning mga tinun-an kanunay gid gipahinumduman ni Ginesus nga moabot ang panahon nga ang anak sa tawo nga ako iyang pasabot nga isiya
pagadakpon, patyon, og ingon day niya, pero ayaw mong kabalaka, pag abot sa tulo ka adlaw, mabanhaw raman ko. So kanunay giniya gipahinumduman ang iyang mga disipulo, ana. Pero mangutana ko ninyo, sa panahon ba nga si Hesus gilansang sa krus og namatay, naandam ba ang iyang mga tinunan? Ha? Naandam ba sila itong panahon na? Ha? Kabalo ba mo unsay nahitabo sa ila? Natuman gyud ang gisulti ni Hesus nga karong gabi kay dakpo naman siya ng gabi, giingnan nan sila daan, karong gabi matuman na ning panultihon, nga magbalantay sa karniro pagabunalan o ang mga karniro mudagan magkatibulaag. Unya kay, di magyud muto ang mga disipulo anak nga mahitabo, pero nahitabo gyud mga batanon. Sa panahon nga gidakop si Hesus, sa panahon nga nakita nila nga nagilansang sa krus og namatay ang ilang amo, ang ilang magtutudlo nga giuban-ubanan sa kadugay nga panahon, gilauman nila nga maoy Mesiyas nga makaluwas kanila gikan sa paggapo sa kaaway kanila. Pagkakita na nila nga namatay si Hesus, nawala gyud ang ilahang paglaom. Ang ilang pagtuo na atong panahon na nabaldag gyud maayo mga batanon, kay nganuman wala man lagi sila na andam ni ini. Pero wa ba sila giandam ni Hesus? Giandam gid sila kanunay. Gipahinumduman gid sila, gibalik-balik. Kung magbasa mong Biblia, kanunay gina-i-insert ni Hesus. Moabot ang panahon nga ang anak sa tawo pagadakpon, pagapatyon, igalansang sa cross. O minsan kabalo nga ilansang gid sa cross tingay itong panahon basta pagapatyon, ningon si Hesus, igalubong apan mabanhaw ra gihapon. Kay ngano man nga makaingon kung wa gid sila naandam, kay sa panahon na lagi nga namatay si Hesus, nawad-an gyud og paglaom ang iyang mga tinun. Ang nahitabo mga batanon, naay sugilanon sa Lucas 24 nga gusto nako ninyo ni masabtan. Usay lisod magay kay i-relate ang story sa Bible, pero maningkamot ko, di mangyud ko maayo nga storyteller, pero isulti nako ninyo ni. Ang nahitabo sa Lucas 24 mga batanon, adunay duha ka tawo nga mga tinun-an ni Hesus nga human nga si Hesus namatay, unya pagka Domingo gibalita pagyud nga nawala ang lawas ni Hesus, ang patay nga lawas ni Hesus, di ba pagka Domingo? Asa man iyang patay nga lawas? Ha? Wala na sa lubnganan. Ingon pa lang nawala man sa lubnganan. Unsay nitabo sa patay nga lawas ni Hesus? Ha? Nabanhaw naman. So nabanhaw na. So nitabo mga batanon, basahon ako ninyo ha sa binisaya ang nahitabo. Ingon pa dire. Og ania karon sa Lucas 24 ni. Og ania karon ang duha kanila mga tinun-an nangadto sa maong adlaw sa lungsod nga Diutay nga ginganlan og Imaos. Sa uban nga mga kuan ani mga stories gitaytulan nila ni og Road to Emmaus. Nga gikan sa Jerusalem may napulog usa ka kilometro, 11 kilometers. Distansya gid gamay, 11 kilometers abot as kung ato nang imaginon dire gikan tingali dire ambot kung asa na dapit. Basta 11 kilometers, imaginon ra ninyo, kung baklayon tingali nimo ng 11 kilometers, mag-average kag 3 kilometers per hour or 4 kilometers, naagid sa mga duha patulo ka oras nga baklay. Anay tabo ingani. Og nagsinulti ay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nanghitabo. Unsa man nga nahitabo? Nga kanang weekend, si Hesus gidakop siya Huwebes sa gabi gilansang siya sa cross pagka Biyernes, pagka alas 3 namatay siya, gisulod ang iyang lawas sa lubnganan, tibuok Sabado, naara sa lubnganan iyang lawas, pagka Domingo, pag adto nila dito sa lubnganan, wala naman ang patay nga lawas ng Hesus. So nag-gool silang maayo, kay namatay ang ilang gilauman nga Mesiyas, at the same time, nawala ang lawas. So ingon pa dire, og nagsinultiay sila, mahitungod sa tanang mga butangan ng hitabo. Versikulo 15. Og nahitabo nga sa nagsinultihay sila og nagpinangutan anay nga si Hesus miduol og mikuyog kanila. Versikulo 16 nag-ingon, apan ang ilang mga mata nawad-an sa pag-ila kaniya. So nahitabo mga batanon, gabaklay ning duha ka tawo sa dalan, kalitra nga ni join si Hesus, di buto si Hesus, nag-teleport, tingali, basta naan na si Hesus, kauban nila. So nangutan na si Hesus nila, unsa may nahitabo. Sila man hinuon nga dugay na nag-uban-uban kang Hesus, wa sila kaila kang Jesus. Kay nga naman, paminaw na ako mga batanon sa ako lang leksyon nga ako nakatunan ani. Duha ka butang nga akong mahuna-unaan nga nung wa sila nakaila kang Jesus. Una, wa sila kaila kang Jesus tungod kay last time nilang nakita si Hesus na puno og mga samad.
Ang last nila nakita na Ginesus katong nagbitay sa cross. Or ang last nila nakita kang Ginesus, patay na ang iyang lawas na puno og samad. Pero kaya katong ilang nakita, wa naman sila kag-recognize kay nabanhaw na ba si Ginesus. So nabag-o na ang tanan. Wag sila kaila. Posible mao nay rason. Kabalo mo ikaduha nga rason nga para sa ako bugat sa akong kabahin. Wa sila kag-recognize kang Ginesus kay tungod na focus man sila batan-on sa ilang kagulanan. Na focus man sila sa ilang problema ng panahon na nawala na si Ginesus kanila ug sultian ako mo tinuod baya ni sa atong kinabuhi. Nay panahon mga batan-on nga tungod sa kadako sa problema nga atong giatubang, na focus ta sa atong kasakit nga usahay di na nato ma-recognize ang Ginoo nga nagapaduol kanato. Di na nato madungog ang tingog sa Ginoo. Nabantayan ninyo ni, nay mga batan-on, for example, naka-experience sa kag bulag. Gani delikado ni. Kay naanay mga batan-on nga nabawaan nato nga tungod lang gyud sa panagbulag sa uyab naghikog mga batan-on. Og kani nga mga batan-on di ka mag-expect nga maghikog kay ngano man nangalagad sa Ginoo. Nagawali pa, gabasa sa Biblia, gaampo po ni. Pero sa panahon sa problema, dili na nila ma-recognize ang presensya sa Ginoo. O daghan ka nato nga naga-question, sa panahon nga magproblema ta, asa man ka Ginoo, pahinumduman ako mo mga batan-on ng Biblia nag-ingon, o ang Espiritu stagna. Nga sa panahon, sa kangit-ngitan, pinakangit-ngit nga bahin sa atong kinabuhi, mao nang panahon nga pinakaduol ang Ginoo sa ato. Pero nganong sa panahon nga pinakaduol ang Ginoo, di man nato sa ma-recognize. Kay na-focus man ta sa atong problema. Gani mga batan-on, pananglit kamo, mga batan-on pa man mo, ang uban ninyo na pa may uyab. Unya usahay, bisa pag may uyab mo, unstable pa man na kaayo. Kaya ang uban kaninyo, wa pa na plastar ang kinabuhi, nang eskwela pa. Unya pa man ay siguro, kay uban ninyo na pa may mga handoms kinabuhi og tingali along the way sa inyong panag-uyab nagka-shaky na kay usahay ang rason po na wa pa man puntay mga buot unya wa maganit tay buot nya nakigrelasyon po tag way buot nya parehas mong way buot sa may expect nimo ana matarong na unya panahon tingali nga nagkabulag mo perti man nimong inlaba pero sultian sa nako mga lalaki ug babaye kabalo ba mo nga na dunay kanta man tingali na kanta ba na nga nag-ingon nga kanta ba ni o panultihon, quotation, naingon nga, if you love the person, you have to let go of the person. Nakaduong na mo na? Ako raman tingali. Kana ba kung tinuod ka nagugmaan sa tawo, kanina lang tingali, pinakasayon nga pag-una-una, kung tinuod ka nga nahigugmaan sa tawo, tagaan ni mong kagawasan ang mao nga tawo. Ay sa, murag lisod kayo nadawaton. Saan ba na ako pagplastar nga dili, mahiubos ning uban ha? Paminaw mong tarong. Ingani, kabalo mo ako nabawaan sa kinabuhi. Usahay, tungod kay nahigugma man lagi mo sa tawo, di mo gusto mawala. Unya ang una-una ninyo nga, tungod kay dili mo gusto mawala, inyo gungunitan og maayo. Sa inyong paggunit, sa inyong kastrikto, kanabitaw nga, di gyud kay kanang sobra nimo kasiluso kay basig mawala sa imo, silusa baka imo gunginitan og maayo. Unya sa imong paggunit, wa ka na kabantay nga nagakatuok na di ay ang tawo nga may hinoy-hinungdan nga gusto na siya muhawa anang relasyon kay natuok naman siya. Nasabtan ko ninyo? Gusto nimo sang gunitan nga di siya mawala, wa nakakabantay nga natuok na diay nimo. Paminaw niya, wa na say kagawasan. Paminaw niya, gikontrolar na nimo siya. Paminaw niya, gimanipulate na nimo siya. Unya karon pagkabulag ninyo, hilakilak na kadayon, di na kamukaon, mukulong na ka sa kwarto. Unya mo ingon na ka sa imong kugol, di na gyud ko mabuhi og wala siya. Mutuo mo ana nga di nakamabuhi og wala siya? Di ginatinuod. Pero kusog katong kusog kayo ni tubag, mao toy mga way uyab. Pero katong mga way uyab murag maingong murag lisod man kayo. Lisod naman kayo. Kabalo mo say nakalisod aning mga breakups. Kay sa imo manggod nga pantasya, sa imo manggod nga hunahuna, naggama nagigkaog nindot nga kaugmaon alang ninyong duha. Naghimo na sa imong una-una nakahimo na kag palasyo nga ikaw ang hari, siya ang reyna nga nagpuyo mo sama sa mga salida nga imong nakita og fairy tale nga imong una-una and then you will live happily ever after. Pero karon nga
karon nga nagkabulag mo, ang katong imong damgo naguba, murabit og kanta nga unsa kanina, victims of love. Unsa na? Unsay lyrics ana? A broken heart affair. Unsa ba to? Ingon tayo niya, it's hard to see the debris scattered everywhere. Unsay gipasabot ana, murabang imong damgo, ang imong palasyo nga gihimo sa ugma naguba na, unya nagkatag na lang, mahadlok na kamo adto sa ugma kay dili ka gusto makakita sa ruin nga nahimo, pero actually tanan naara sa imong una. Moingon gani ka nga di na ka mabuhi og wala siya, di ginatinuod og di pug kumutuan na kay ngano man sa panahon nga gianak ka, mangutana ko ninyo naa siya. Kato di ay nga di pa ka makahungit sa imong kaugalingon kay mo tutoy pa kasi nagpatutoy nimo. Unya karon pag eskwela nimo, siya gahatod nimo sa eskwelahan tong elementary ka, pag high school nimo, siya ba day nagbayad sa imong tuition? Unya karon akong pangutana mo ingon man ka nga di na ka mabuhi nga wala siya. Nabuhi man lagi ka kaniadto nga wala siya. Asa raman nimo na natagbuan, nagtagbo raman mo ana sa college, nagtagbo ra mo sa camping, painomduman day nako mo. Mga babaye, pagkahuman bitaw aning camping, labi na panahon sa social night, na ilalaki mo ingon gani nimo og I love you, kabalo ka gugmaan gid ko nimo, ayaw gyud to binutbot na sa tanan. Dogay na ko nga mga pingay dire sa Western, sa WMC, murag 3 times ko nagdala og camping na to dire. Last time murag dito tas Kalamba. Pero paminaw mo tarong mga batanon. Kung naaga na mo ingon nimo og kabalukan na love at first sight gyud nimo I love you. Mo ingon sa I love you, dili gid na tinuod kay dili man parehas ana ang gugma kay ingon pagay, di man na tinuod nga I fall in love kay di man ka mahulog sa gugma. Gakat-kat man ka sa gugma kay ang gugma hinay-hinay na gina-develop. Dili nga usarak mo kasi man nga nagkita dire, nakita ra nimo nga kusog sa mudagan kay siya ang guidon bearer. Mo ingon da kay I love you, wa magay kakaila ng tawhana kinsa na. Kabalo di ay kasi ang grado ana sa eskwelahan. Wa man gani ka kabalo nga di na kabalo mulungag. Di man gani na mahugas og plato silang balay I love you. Naminaw mo mga batanon. Anyway, balik ta mga batanon. So ang duha ka tawo, wala sila nakaila kang Gina-Jesus tungod kay sumala sa Biblia nataptapan ilang mata, pero akong interpretation na akong pagsabot, I think it's also correct. Walang sila kaila kang Gina-Jesus kay nausab naman iyang nawong, at the same time tungod sa ilang kagulanan. I think that is agreeable. But anyway mga batanon, nahitabo nangutanas Gina-Jesus unsa man dayon nahitabo nganong magulanon man mo, nisulti dayon siya, oy ikaw ra day ang tawo dere nga wa nakabalo sa nahitabo. Ngayon na unsa man nahitabo, gisaysayan day nila, mahitungod kang Gina-Jesus. Ilang ka istorya si Gina-Jesus, ilang ka istorya kabalo ba ka nga mauni si Gina-Jesus, gilauman namo nga siya na ang Mesiyas nga muluwas ka namo gikan sa among mga kaaway, gidakop man hinuon, gipatay og kabalo ba ka nga nawala iyang lawas dito sa lubnganan. Kabalo mo naminaw si Gina-Jesus ni ana, nagigisulti si Gina-Jesus sa in English pa gitranslate nga, what a foolish generation. Iyang giingon nga sa Binisay man guna lain man kay mga may ingon man dito nga mga buang-buang man tingali mo. Pero dili man na ingana kay lahi man ta ang Bisaya may sultig buang nya. Lahi man na sa Biblia. As if nga ang igipasabot ni Jesus mga ignorante gid ay mo. Kabalo ba mong nahitabo mga batanon? Gi-Bible studyhan dayon sila ni Jesus diha-diha. Kay gano man gikan ingon pa gani diha, gikan sa Henesis paingon dito sa Malakias, kay ingon diha gikan sa mga sinulat ni Moses hangtod sa mga sinulat sa propeta, gisaysayan sila kang Gina-Jesus nga katudi ay nga nahitabo atong weekend nga namatay siya ug nawala iyang lawas, mahitabo gid ay kay daan naman silang gisultian ni Gina-Jesus. Ug naminaw sila dito tinuod no, mao man day na sa gisulti ni Gina-Jesus og sultian ako mo ang leksyon ani mga batanon. Ako na ning tiwason ang atong wali. Paminaw mong tarong. Ang pinakadako nga leksyon nga ako nakatunan anang sugilanon, nakatunan ako panahon sa COVID. Kanus agani nag-lockdown sa COVID 2020 no? February murag nagcamping pa kato sa MVC.
Ako'y nagdala dito sa camping. February to, no? Camping. Pagka Marso, lockdown. Paminaw mong tarong. Pagsugod na gyud og lockdown, mga batanon, grabe to nga challenge. Kay ubang mga tao ato wala nakaagwanta sa isolation nga ginatawag. Daghan ang mga na-depress, daghan ang nangalisang mga batanon, daghan ang nagutom, grabe gyud. Ang pinakapait sa tanan, daghan ang nangamatay. Kay ngano man, because ang virus nga COVID-19, dili ra man na mao ang COVID nga nigawa sa kalibutan, pero kana ang nahimo nga pandemya gyud. Tungod kay bag-o siya nga virus, ang atong lawas di pa kayo ka-fight, kay wa man na recognize pa na sa atong lawas, mao na nahitabo mga batanon nga daghan gyud nangamatay. Ang akong usa ka amigo, a person that I really admire, wa gyud ko nag-expect nga siya ang mahimo usa sa mga casualty. Ang atong elder diri sa Dipolog Church, Dr. Bilyo. Kabalo mo, pagkabalo gid nako nga namatay si Dr. Bilyo, I was really hurt. Kay ngano man, buutan manggod kay nga tawo. Kung kinsa pa ning buutan, mahimong nahimo nga casualty ani sa doctor. Kabalo mo mga batanon, daghan kaayog mga pamilya nga nasakitan, naulila, ingon pa sa Tagalog, kay ngano madaghan kay nangamatay mga batanon. How many were dead actually all throughout the world? Milyon kapin. And nalisang gitang tanan because first time pa man to nahitabo sa ato. Sa ato. Pero kabalo ba mo mga batanon that COVID-19 ang nahitabo atong 2028. And he said, "Take heed that ye be not deceived, for many shall come in my name saying, I am Christ, and the time draweth near, go ye not therefore after them. But when ye shall hear of wars and commotions, be not terrified, for these things must first come to pass, but the end is not by and by. Nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. And great earthquakes shall be in diverse places, and famines and pestilences. And fearful sights and great signs shall there be from heaven." Nadunggan ninyo to? Pag ingon nako nga naa ang COVID sa Biblia, actually ang term nga gigamit ng Jesus ana sa in English is pestilences. Kabalo mo unsa ning pestilences? Kamatay mga batanon. Ug ang COVID-19 nga nag-cause og kamatay sa mga milyon kapin nga mga tao sa tibuok kalibutan, dili na siya bag-o, gani gamay ra na ikumpara sa kaniadto. Kung kamatay ra hisgutan, nakadungog na mo atong gitawag nga Spanish flu in 1900s. Kabalo mo ang Spanish flu ay wa na ko na fact check balik. Pero I think ang namatay ato murag na more or less 50 million tingali ang namatay. But Spanish flu is nothing compared sa gitawag nga bubonic plague. Ang bubonic plague, ang Black Death. Kaya sa akong nabawan, 80% sa population sa Europe nangamatay gyud. Ang estimate nila is close to 500 million ang namatay mga batanon. Bubonic plague. Unsay hinungdan? Virus nga gidaladala sa ilaga. Unya atong panahon naman god, wa pay idea ang mga tao kung unsa nang virus, so wa pa sila face mask, wala pa'y social distancing nga nahitabo, wa pod sila kabalo kung asa gikan tong bubonic plague. Abira nila nga paglinog, nagliki ang yuta, nigawas ang miasma, nga kung masimutan nimo magbalatian kag mamatay. And they don't know nga ilaga dae ang hinungdan. That's why when I say, nga katong COVID-19 is already in the Bible because it was already predicted by Jesus Christ. Ingon siya, moabot gini nga mga panghitaboa. Og sultian ako mga batanon, kung naa manggaling mga tawo nga wala gid na lisang sa COVID atong panahon na, ang pasabot na kung wa na lisang, na prepare ba ilang hunahuna og kasing-kasing, ang naka-prepare gid ato katong gabasa o gatuo sa pulong sa Dios nga ang Biblia. Kay ngano man, di gid ka malisang, like for example sa ako. Pagkabalo na gid nako nga, uy, nagkatag naman ang patay sa tibuok kalibutan, bisag asa na lamang COVID gasulod. Unya naa nay hungihong daan nga mag-lockdown. Ako mga batanon nga naa man ko sa Talikod Island atong panahon na assign, pagkadungog na gid nako ana daan, nangandam na kuskong ko galingon. Palit na kog daghan kay bugas kay nakaagi man ko anang lockdown sa village kanito tong nagsulads pa ko. Na lockdown mi og 1 month sulod sa village kay naay nagmagahat, di mi makagawas kanang magahat kanang mupatay og tawo niya naa ra mis village, di mi makagawas. Kabalo ba mo kay tungod kay gamay ra among village,
Sa usa ka bulan, wa na may makaon. Hurot na ang kamuti. Kay kamuti ramang kinaon dito. Human nag-harvest ang kamuti. Gidaro na pud otro. Kay para makuha lang yun tong mga gagmay bitong murag gamot na lang sa kamuti. Ihatod sa mong balay. Kay priority nila nga kami ang makakaon. Kay kami man ang estranghero sa lugar. Kami may bisita. Sulod sa usa ka bulan, nakasabot gid ko unsa ng lockdown nga gipasabot nga di gid kakagawas. Now, nangandam gid ko tong panahon na. But when it happened, I told myself, this is already predicted in the Bible. So wagin ko nalisang mga batanon. I am prepared mentally actually at the time. Gani, panahon sa quarantine, di man ko malisang anang quarantine kay introvert man nga tawo. Pwede raman ko nimo ipapuyo og kwarto isa ka semana, di man ko maunsa. Gani, pag quarantine sa ako, natingala na lang ko na human na. Ay, human naman di ay. Kay okay raman sa ako. Kay nga naman, let me repeat it again. Di gid ka malisang kung nasayod ka kung unsa ang gisulti sa balaang kasulatan. Parihas gihapon nga nalisang tong mga tinun-an ni Jesus pagkamatay niya. Kay nga naman, kay dili man sila maminaw kay Jesus, di pud sila motoo sa pagkahitabo bitaw. Nangalisang gid silang tanan. Supposed to be kung una-una na to, ko panahon nga gidakop ni Jesus, dapat unta ang ilang discussion. Uy, murag naghitabo na gyud ang gisulti ni Jesus. Pagkakita nila nga namatay si Jesus, wala unta sila nawad-an og paglaom. Huna-huna gid sila nga, uy, murag natuman na gyud nga mamatay si Jesus. Pero nag-ingon baya sa nga babanhaw siya pag-abot sa tulo ka adlaw. So dapat pagka Domingo, excited na sila nga nagpaabot sa pagkabanhaw ni Jesus. Pero ang nahitabo sa ila, pagkawala sa patay nga lawas si Jesus kay nabanhaw, nangalisang hinuon silang tanan, nangaguol silang tanan. Mao tong duha ka tawo nga nagabaklay sa dalan perti nilang guula. Kay nga naman wa na andam ilang hunahuna og kasing-kasing hinungdan. Kay dili man lagi motoo sa pulong sa Dios. Manang kita mga batanon, ako ginang ihatag kaninyo. Ingon pa sa 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan mga batanon, gihatag ginaalang kanato aron unsaon, aron kita matudluan, mabadlong, matulid, aron matudluan ta unsaon nato pag kinabuhi nga matarong. Pero ngano magkasalimuang man ang kalibutan, ayaw na lang gid mo katingala nga bisan sa social media mga batanon, bisan sa Facebook, nabantayan ba ninyo ni? Mag-post gani kag teksto sa Biblia, gamay ra ang reaksyon sa tao. Gamay ra ang like, gamay ra ang mo heart, wa pagay mo comment. Kung naa magaling mo comment, ang i-comment, Amen. Amen. Wa gibitay mo sumpay og taas nga, uy, kabalo ka, ganahan kay ko nga nga bersikulo. Kana ba nga bersikulo? Mao ba na siya ang akong nakapadasig sa ako sa panahon nga may problema ko. Wa gyud mo hatag og testimonya. Pero post gani kag binastos. Moingon pag ka, kabalo, nakakita na mo, nakabalo na mo sa nahitabo dito sa kuan, katong skandal dito sa perting daghanang mo react. Napay mo comment perting daghanang, taga ikog link dahi, dong taga ikog link diha, i-PM pag ka, huy taga ikog link ato ba? Kay nga naman, nabantayan ninyo, bisan pagani sa mga Instagram ba na, Facebook ba na, YouTube ba na ay mga batanon nga mga talented kayo, maayo kayo mo play og violin, maayo kayo mo kanta, daghan kayo mga talents mga batanon, kagamay rag followers, pero katong gapakita-kita rag totoy, i-bounce ang totoy, pating daghanang followers, million pa. Nga naman, di naman punta matingala, kay dili man lagi ang kadaghanan nagatagad sa pulong sa Dios. Naminaw mo mga batanon? Mo nakapag-abot bitaw sa kalisang, nangalisang pud ang tanan, kay wala man naandam mga batanon. Sorry pag ingon ako ga-bounce sa totoy, tinuod man po na. Unsaon ba na ko pag ingon na bounce the ball? Unsa may tawag day ana? Di man po na bastos. Kay unsa day term anang gamiton? Sorry kay mga batanon, sorry sa mga viewers, pasi mo ingon ingon man ko ana. Ay ingon mo man po na ang term ana. Alang unsa may ako itawag ana, the bounce the head. Anyway mga batanon, paminaw mo. Ang ako karon nga gipasabot sa matag usa. Kung parihas lang unta ta sa mga tawo nga nagabasa gibilay na andam, kung unsa manggaling ang gisulti ni Jesus, di kita malisang. Kabalo ba mo kung sa gisulti ni Jesus ana? Pag ingon niya, mauni may tabo, makalilisang ra ba ning mga paghitabo? Mauni. Na ingon dayon si Jesus sa bersikulo 28. Ang basahon ninyo. Kung ang uban nalisang, maubay ni gisulti ni Jesus. And when these things begin to come to pass, linog na, mga lisang gid ang uban. Pero ikaw nga, uy, murag mao naman ni gisulti ni Jesus. Ay, hapit na gyud, salamat Ginoo, andam tahon ko Ginoo. Pero kung ikaw nga wagi ka nangandam, malisang gid ka mga batanon.
Kabalo mo nahitabo, gi-Bible studyhan, giniginesos tong duha. Mako mo ilang Bible study, nangit-ngitan na gud sila. Pag abot nila dito sa kwan, ningon din si Ginesos, muuli na ko, mulakaw na ko. Ningon man tong duha ka tawo, kay grabe man na sila ka-hospitable ang mga Israelites. Ningon nila, uy ayaw, gabi naman eh. Dito na lang ta matulog sa balay, manihapon ta dito. So nahitabo, na-convince nila si Ginesos dito, sulod sila sa balay. Gilutuan nila si Ginesos og tinapay. Sa panahon mga batanon sumala sa Biblia nga gitipik-tipik na Ginesos ang tinapay. Naabli na ilang mga mata. Naka-recognize na sila kay Ginesos kasi Ginesos man din eh. Pagka-recognize nila, na nawala bitaw si Ginesos, nag-teleport ra galit, nawala. Ang nahitabo sila mga batanon. Pagkakita ginila, pagka-recognize nila si Ginesos to, gabiin na ha, gabiin na. Ningon dahil sila sa matag usa, nakabantay ba kabay? Si Jesus man dahil ito, samtang istorya sa ato, samtang gitudluan tayo sa Bible, nagdilaab ang atong kasing-kasing. Nagdilaab ilang kasing-kasing. Kada dahil panahon na, muragwa na gid sila katiwas sa panihapon, tindog silang duha. Kabalo mo noon sa gihimo nila, nibalik na pud sila sa Jerusalem. 11 kilometers, grabing dasiga nibalik. Kaya sa ilang tuyo, ipamalita nila sa ilang mga kaila, nga tinuod gid ay nga nabanhaw si Ginesos. Mga batanon, timan-an ninyo ni. Samtang katipik-tipik si Ginesos sa tinapay, naabli ang mga mata nila og nailhan nila si Ginesos. What does that tells us? Kung gusto ginato mailhan si Ginesos, pinaagi gina pagtipik-tipik sa tinapay. Unsa man ang tinapay? Ang pulong sa Ginoo. Kung kita mga batanon gabasa kitag Biblia, ang mahitabo sa ato, the more nato nga mailhan si Ginesos, the more nato siya ma-appreciate ug the more nato mailhan iyang gugma. Maubitaw na siya nga usahay, gina-remind ginako ning uban nga mga gabasa sa Biblia, kayong uban, dasig kayo mo basa sa Biblia, kay makigdebate man. Kanang kabalo mo unsay nakamaot usahay? Gamiton nato ang pulong sa Dios nga murag puspos, nga puspusan ang laing tawo. Mura bitaw ka na, bantay ragid ka ha? Ha? Naisahan ko nimo ha? Asa ganitong tekstuha, diri kay puspos ginako ni nimo ron. Mura bitaw og nangita tag teksto sa Biblia kay para naatay ikabira dito spikas. Kabalo ba mo unsay katuyuan katuon tag Biblia para mailhan nimo si Jesus? Amen. Kung katuon kag Biblia, nawala na imong gugma sa imong ikitaw kay magsigira kag makig-away sa lain, dili na wala natuman ang katuyuan sa pagbasa sa Biblia sa imong kinabuhi. Yung pag ni Ginesos, gatuon sila sa Biblia aron nga makailas sila kanako. Nasabtan ba nato ni? Samtang tagatuon sa Biblia, si Jesus Christ unta ang atong makita mga batanon. Dili teksto nga kaning teksto nindot giniilatos ba. And gawas ni ana. Human nga nagtipik-tipik, nakaingon gid sila sa ilang kaugalingon, naka-recognize sila kan Jesus. Kabantay ba kabay? Nagdilaab ang akong kasing-kasing, ning munsig parihas kita bay og gibati kay tinuod man gud ni. Kay kung kita nagatuon sa iyang pulong o masabtan nato ang plano sa Dios, kabubuton sa Dios atong kinabuhi, kung nakita nato kung unsa kanindot ang maayong balita, kung giunsa ta pag-remind sa Ginoo sa iyang pagbalik sa mga timailhan nga iyang gihan-ay na daan, mudilaab gid imong kasing-kasing o unsay mahitabo sama sa duha ka tawo. Bisan pagani wa nakahuman og panihapon, ni barog, ni lakaw, bahalag gabi na, daghang tulisan sa dalan. Alas 11 kilometros, unsang oras na to, ni baklay sila, kay excited sila nga musulti sa pulong sa Dios sa ilang mga kaila. Unsay gipasabot ana, sultian na ko mga batanon. Wa man ko nagdako sa simbahan. Wa ko nagdako sa simbahan. Kay ngano man, Adventista among lolo, elder sa church Teniente del Barrio pagid sa among lugar. Pero ang among pamilya wa na gid nagkadimao kadugay kay wa na gid nangalagad. Sa 12 nga magsuon murag duha ra gid ang nangalagad, puro pagid babae sa akong mga iyaan. So kami wa gid mi nagtubo sa simbahan. And we are open to that. We are not ashamed of that at this moment kay ngano man hitabo naman na siya. And we take it as a lesson sa among pamilya. Pero wa gid mi nangalagad na. Sa ato pa ako wa gid ko nagtubo sa kamatuoran. Di ko kabaloon sa simba nga ginatawag. Wa ko nagdako simbahan. Pero sa panahon nga gibag-os Ginoo akong kinabuhi mga batanon. Kay dito sa amo di ko matabang. Kabalo ba mo? Sa panahon nga giingnan ako akong amahan nga tay, giingnan ko sa akong igagaw nga moadto na daw mi o moadto na lang daw mi Mindanao ka taga Visayas man mi. Kabalo mo unsay Mindanao sa taga Visayas? Usay nga muhuna-huna kaniadto ning Mindanao puro ra ni gira dire. Kay naguna-una mi kay ang makita man namo sa balita ug sa salida nga Mindanao sige gira. So una-una na mo nga delikado yung Mindanao. Pero pag sulti na ako sa kong amahan nga moadto kog MVC, kay mag-working student,
Kabalo mo akong amahan, bisag wa mi kwarta, ni absent gid sa day. Kay ngano man, naglakaw-lakaw kung aman abot og asa siya, pagkaudto, gitunulan na ko niyag kwarta, ingon pa diya una ang pamiliti o pwede nakakalakaw. Ing anak ka excited akong amahan, mahawa ko sa amo. Kay ngano man, wa na nagkadimao kung kinabuhi dito. Dili na lang ako isulti akong binuhatan kay naka-live ra ba ni. Basta dito, maot na gyud nga, wa na gyud, kaingon kanang panultihon nga, ngit-ngit pa sa alkitran imong kaugmaon, ing ana gyud. Wa naman ko gasulod og eskwelahan. Wa ko gasulod og eskwelahan. It's either magud hangover ko or moadto ko dito. Kuhaon akong mga classmates dadun dito sa mga binuang. But anyway, dili man gud na maayo nga i-relate pa. Pero mga batanon paminaw mog tarong. Nangita gyud pamaagi ang Ginoo nga mabago akong kinabuhi. Nakaengkwentro ko og naas otoridad, paghuman ato, gipadala ko sa bukid, ug sultian ako mo taas man ning sugilanon, di naman ako mahatag. Kabalo mo nahitabo mga batanon, dadto ko sa bukid. For the first time sa akong kinabuhi nga wa na gyud ko katilaw og ilimnon, kay matag adlaw man kaniadto sige man kog inom. Unya pag-abot dito sa bukid, wa na may ilimnon dito, naama dito ituba nga ginakuha sa akong uyuan pero tagduha ra man kag baso kada gabi eh. So wag na gyud ko katilaw dito sa uma, dito gyud ko bag-os Ginoo mga batanon, mo na nga klase-klase sa trabaho sa uma nakaagi na gyud ko dito. Basakan, kaingin, grabe gyud trabaho ay. Unya kabalo ba mo unsay pinakalisod nga trabaho sa uma nga kunagian? Tanaw ninyo unsay pinakalisod nga trabaho sa uma? Kaagi man ko nang muhawan og kaingin? Kanang lati nga kaingin, perti man ang lisura, pero kabalo mo unsay pinakalisod nga kunagian? Makahinuklob gyud kag sakto. Duha ka semana gito nako gihimo. Nagbantay kog maya mga batanon. Kagi mo nagbantay og maya? Grabe ka lisod. Wa pa nagawas ang adlaw, dapat naa ka sa payag. Kay ngano man ang maya, sayo man pod. Unya, nanguli na lang ang uban nga mga nanrabaho, ikaw magpabilin kay kang maya, di pa man gyud mo puyo. Unya kay naaman kay palakpak ana nga katong kawayan nga mutingog-tingog ana kadugay di naman mutuo ana. So imo na pong pintikon. Nya usay di na mutog pintik, imo na pong gukdon ang may pagkakapoy kay di ka makanap. Duha ka semana. Di ka katulog. Kay ngano man, ang maya kay kugihan man. Moningon sila nga, kapoy gyutong naa dito sa initan, na mas kapoy na magbantay og maya oy. Kay ngano man, laayon ka dito, pero mga batanon dito gyud ko gihinay-hinay og kabag-os Ginoo. Kay ngano man, namang ko'y iyaan nga naa say Bible atong panahona mga batanon. Giingnan man ko sa akong igagaw, karon kay naa man kadiri pagsulay og basag Bible. Unya katong Bible sa akong iyaan nga natanggal ng cover. Gisulayan ako basa, pero kabalo ba mo? Nalingaw ra gyud kog basa sa Bible, dili tungod kay mutuo ko Bible kay abi man gud nako kaniadto. Dili ang Bible dili para sa ako gang kay gibasahan ko sa akong iyaan one time, story ni Maria Magdalene, wa ko kasabot, wa ko kasabot ba ko unsay leksyon, unsay tuyo nganong giistorya to. Kabalo ba mo? Naghuna-huna gid ko tinuod nga dili gid para sa akong Bible. Pero tong panahon na nalingaw kog basa sa Bible kay himasa naman ko daan unya sa bukid, wala may laing lingaw sa bukid. Kay kabalo mo unsa entertainment na mo sa bukid kaniadto? Radyo ra gyud, katong radyo bitaw nga gamay nga lawanit ang cover, katong naay nawong sa Korean. Nga imo pang tuyok-tuyokon kay pangitaon nimong channel karon pindot-pindot naman kanito imo man ang tuyok-tuyokon nga battery dagko kayo nga kung malubot ang battery ginabulag sa init kay nagtuot ang murag solar nga ma-charge. Ibutang dayon dito mo andar na pod daw kuno ambot og tinuod ba to, pero kabalo ba mo mara gid among lingaw unya isarab man kabuk among radyo magbulag pagid may ana magtrabaho kada adlaw magsabot gid may ana nga si among iyaan man magdalag radyo ingon ate asa man ka karong alas 3. At ito, magtapok ta dito, tiha, dadagit ang radyo ha. Kay ngano man, kaming tanan, lahi-lahi may ginapaminawan nga mga radyo, pero usaragid among paborito. Lahi-lahi may mga programa, pero paborito, usaragid na. Nga parehas ming tanan. Amot kong kadungog na mo aning drama, bitaw nga, ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako isa kakwiba. Siling nila, aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling pagid sang iban, buang ako. Kana ra gid among paminawan kaniadto. Unya maminaw may na magsigibig pangatawa. Unya pagkahuman, nahuman ang drama 30 minutes naman. Magsige ra may hisgot ana pagkagabi. Mao ra gyapon hisgot ang magkataon sa nagoy kalipay sa taga-bukid. Pag matas buntag, mga tawa gyapon may mga hisgutan. Mawala ra tong sugilanon kay maminaw naman pud may og laing episode. Ablo mo ra ginay lingaw sa bukid kaniadto.
Unya, sa panahon nga gi-challenge ko sa pagbasa sa Bible, gabasa ra kog Bible to entertain myself, pero wag ko kabalo nga ang Ginoo di ay gihinay-hinay na niya bag-o ang akong hunahuna ug labaw sa tanan bag-o ang akong kinabuhi. Kabalo mo human ato mga batanon, nisulay ko og simba. Ang simbahan pag kay gi-invite ko sa simbahan sa akong iya ningon niya sa bukid. Sulay og simba jo. Ingon pa niya nga didto manggod na ibatan-on dito nga parehas nimong edad, wa naka-eskwela pero memorize niya ang revelation para ma-meet nimo siya kay nagabasa naman kog Bible kay nahitabo sa ako. Naunsa naman nga pagmata nako sa buntag, Bible naman akong ablihan. Unya tag alas 4 man may magmata sa bukid kay bisan pa og lami na imong tulog, maguyog-uyog mang balay. Kabalo ba mo ana nga sayo sa kadlawon maguyog ang balay sa bukid? Nganong muuyog? Kay magbayo naman og humay, sumuuyog maginang balay, makamatag ka. Pero ako kanito magbasa naman ko Bible before ko matulog kay mubasa naman ko Bible without any intention to believe. Pero di ay pamaagi na to sa Ginoo nga gihinay-hinay niya kabag-o ang akong kinabuhi. Amen mga batanon. Manang sultian ako mo. Kung unsa manggaling ko karon og nganong gawali ko karon og nganong ingani ko ka-convicted sa akong pag-istorya ninyo kay kabalogig ko kung unsa ang gahom sa pulong sa Dios. Gihatag gini sa Ginoo sa ato aron nga magiyahan ta sa atong pagkinabuhi mga batanon. Ingon ni Jesus, kung mahitabo manggaling ni mga butanga, ihangad ang inyong mga mata. Pero kasagara gyud sa makahangad kay mga tawo nga nagatanaw sa Bible pagkakita nila, mao di ni gisulti ni Jesus pag ana nila nagakatuma naman, muhangad sila sa pagpasalamat sa Dios kay nasayod sila nga hapit na gid siya mobalik. Pero kung puro ra gyud cellphone pud atong gitanaw kay magsigir tag Facebook, magsigir tag scroll sa way hinungdan, magsigit atong stock sa mga tawo, magkabilar sa mga tawo wa matay label. Di kita maandam tingali sa pagbalik sa Ginoo. Gani kita mga batanon, challenge na ko ninyo, muhuman ako, nga karong simana, kung dasig kayo ta pagtawag, kay kabaluta nga, kamko kirina, rigata na, grabe na tong pangandam, dagan-dagan kita, unta sa panahon pud sa worship nga sama ni ini, magdali-dali pud ta, kay dasig kita maminaw sa pulong sa Dios. Amen mga batanon? Ngano magdasig kita paminaw sa pulong sa Dios? Kay kung naamay mga butang nga makuha nato ng kamping nga madalagi nato sa ato nga mahimong mapuslanon sa mga tawo sa atong pamilya ug sa atong barkada, sa atong komunidad, sa atong mga parente, wa nay lain mga batanon kundi ang pulong sa Dios nga nakuha ninyo diri. Karon raman pud ni. Pero i-challenge ang inyong kaugalingon kay bisag isa ra ni kasimana, sultian nako mo. Ang pagpaningkamot ninyo pila ka tuig nga bag-on yung kinabuhi, bag-ohon mo sa Ginoo bisag usa ra ka semana kay naghatag na mo og panahon sa pagbasa sa iyang mga pulong. Wa na gilain makahatag natong kabag-uhan kundi ang pulong sa Dios o ang balang espiritu nga nagadikta kanato. So God bless mga batanon. Hopefully nga kumutuwa mo ingon mo tubag mo og ready na, ready na. Kahinay ba? Ready na, ready na. Unta ka nang ahaha nga kadasigon ninyo. Ing anak gyapon kadasig sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang Dios mga panalangin kanatong tanan.